May balita ta sa kanasuran, alang man sa nakasala. Balitang matuod matamis, kalinaw ug kahayag, kalinaw ug kahayag. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag mo utoman, ug ang gingharian ni Jesus ninyo tatamo abot. May balita ta sa kanasuran, ang gamhanang Dios sa tanan, sa iyang anak nagahatag, sa gugma nagpaila, sa gugma nagpaila. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag mo utoman, ug ang gingharian ni Jesus ninyo tatamo abot. Isang yaw kitang manluluwas, nga nag-antos ug namatay, aron sa tanan nga katawhan, mailhan ang matuod, mailhan ang matuod. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag mo utoman, ug ang gingharian ni Jesus ninyo tatamo abot. Mahimong buntag, ug ang buntag mo utoman, ug ang gingharian ni Jesus ninyo tatamo abot.